Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko na rin, ma'am. Bakit di ko kaimbag na rin? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tigong ug tugong sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdanda karon ang sugilanon gagipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Felix. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking ti paminaw sa ko ining tulumanon Bagong Bayani. Ako si Felix, usa ka OFW sa Singapore. Nagdako ko nga grabe ka pobre ang ako mga ginikanan. Pero nakita na ko nga ang grabe nilang paningkamot para lang makaeskwela ming managsoon. Bisan si Papa, usa lang ka tricycle driver, o si Mama kay manawat og labada. Pero nakita na ko nga puno sila sa paglaom. Ug mo na'y usa nga nakahatakan ako og inspirasyon nga magtarong sa kong pag-eskwela. Pero bisag unsaon nato paningkamot, naagi mga panahon nga dili mo sabay nato ang panahon. Sugdon ko ang sukilanon sa diha ako sa Pilipinas. Unsa rin ang imong gustong isulti na mo ni Dairona, pa? Mga anak, dako kay tag problema. Unsa man na pa? Dili na magpaabang sa tricycle ang akong amo. O wa pa ko makapangita og trabaho. Mong maglisod gyud ko og patiwas ninyo og eskwela. Oh, unsa, pa? Pa, dili ko gustong maundang. Dili sad may gusto nga maundang mo pag-eskwela, nak. Pero wa man gid may mahimo ni Papa ninyo. Pero sige lang, makatiwas na mag-eskwela kung may klaro na nga trabaho si Papa ninyo. Dili ma, pa. Gusto na ko nga makapadayon si Rona. Ako ra mao'y muundang. Og mangita kong trabaho para makatabang ko ninyo. Felix, Sakto kay nangita mo ng panday. Kamawam ka ka. O bay, kami raman ni Papa mo'y mamanday basta naiguba sa bahay. Sige. Akong ingnon ng akong amo inig balik ni Ogma. Nagbakasyon pa manggod. Sige bay, salamat ya. unya, ang imong pag-eskwela. Wala mo kumuskwila, sir. Naundang na ko. Uy, nugo ni mo do, eskwela, gyud. Okay. Sige. Raungan na ng trabaho ni mo na, kaya di ba ko gustong badlungon ka naman, badlungon ka. Dili, sir eh. Oo, sir, tarungan ako. Salamat, sir.
pawis, oy. Bay. Karon ka diha, init ra ba kayo? Okay ra, bay. Okay ra ko. Pawis sa lagi. Ay nagdali, kay manipakyaw nga to. Inadlaw mo ni. Pero, bay, ano kung sa kayang gibayad din na to? Kung gamay ra tag-agi, nga, tibok adlaw nata din ni. Buta na kay kabay. Inusag tubig ko. Pawisa kay isod na og maunsa ka. Dili igo nga tong sweldo para bayad sa ospital. Bay. Ma, dira nga akong sweldo, ma. Pasensya na mo ni Papa, ma. Maog na akong nadawat. Onya, nak. Ikaw, naapa kay kwarta diha. Para kauni mo. Para plite. Okay ra ko, ma. Magbaon na ko. Unya, maglakaw lang ko para wala gesto. Nak. Mao ka na, Priscilla. Ingon anak ko, pagpaningkamot para makatabang ko sa akong pamilya. Tanang klase sa trabaho sudlan ako, basta tinarong lang, aron makatabang ko sa akong mga ginikanan. Salamat kaayo, ani, nak, ha? Pero basin og nagpatay-patay na kag maayos trabaho, ha? Ay, kabalakan ako, ma. Kaya rin ako. Isaad ako nga ampingan sa nimo imong kaugalingon. Oh, ma. Di pa mong igong ng sweldo, eh. Kung sa kailahin ako buhato, no? Aron magkakwarta ko. Kung sideline po ko, di na po ko makalugar kay tibok adlaw mo kong naman day. Sakto. Unsa ka kung mamaligya kong tubig? Aron, ari na lang sila mamalit na ko. May kay nakahuna ka nga mamaligya, bay. Maligya bay? May na lang eh, maka-extra ko gamay. Bilib kay kanimo, bay. Mosad si sir, bilib kay siya sa imong kakugihan. Kinahanglan mo ko maningkamot bay. Babaw sa ko niya rin kaayon ning tanan nimong pagpaningkamot, bay. Salamat bay. Oh, niyara tayo tubig baligya ha. Di na mo kinahanglang buhat to pasat bang sa tindahan. Dong. Niya snacks, ha? O kung gusto mo mo inom og tubig, pagkuha lang mo sa dispenser, ha? Salamat kayo. Uy, salamat day. Hindi na kay libre. Hindi kay libre. Wagin mo karutang akong tubig ron na. Wa man lagi ka mo kaon dito, Dong. Ay, tuaman imong mga kauban. Pag-snack sa akaw. Oh, ma'am. Makapasaraw niya ako dito. May problema ba? Wara, ma'am. Okay na ko, ma'am. Pagsuway rin eh. Uy. Si mama? Hello, ma? Nak, si Papa ni mo na-discuss. Unsa? Uli na yun, Dong. Kinabala ka kayo kung Papa ni mo, Dong. Okay ra lagi ko. Okay, good town. Nakataas ato imong nahagbungan. Unsa man din nahitabo pa? Ay, kuan man godong. Nanukdo ko sa tong kisami ba? Kay, grabe naman gud kayo ang to kung mag-uwan kini. Ano mo to? Huwag ko kabalanse. Nahog ko. Pa, anong kumpiyansa mo sa kay ka, uy? Wala lagi ko di mo paabot, Ay, gilaay man sad ko din nga nagsigil ko pundos bahay nak. Wa ko maanad nga, wa ko'y buhaton. Wa ko'y trabaho, murabag. Inuti na lang kayo ang akong pamati sa akong kaugalingon. Pa. Naluoy gud kay ko ni Papa. Naibaw ko nga gusto siyang mutabang, pero wa pa yun sa swerte, kay wa pa siya makakita og trabaho.
ug isip amahan murag natandog ang iyang karbo nga naaras siya sa bahay. Sa bata pa ko, nangandoy ko nga mahimo kong engineer. Pero tungod sa kalisod sa kinabuhi, para nako magpabili na lang good nga pangandoy. Kay sa pagkakaroon, naningkamot ko dili para sa kaugmaon, kundi para sa karon. Kay igo ra ang akong kita isip panday para sa mong kaon matakadlaw. Gikaya na nako ang tanan, pero ang nakapait lang, kung naihigayon nga masakit ang usa sa akong pamilya o may aksidente nga may tapo, kay igo na lang ang tuson ang sakit, kay way kwarta para pa ospital. Wala lagi ko di mo paabot Gilaay man sad ko din nga nagsigir ko pundos bahay nak. Wa ko maanad nga, wa ko'y buhaton. Nga wa ko'y trabaho, murabag. Inuti na lang kayo ang akong pamati sa akong kaugalingon. Pa, ayaw pagsulti, anak pa. Suod sa pila ka tuig, wa kay pagkuwang na mo. Nakita sa damo ang imong paningkamot. Kaming duha ni Pama. Di na lang maghiskot, ha? Unya, kumusta naman ang imong likod, ha? Okay na ko dong. Pagsulti sa tinuod. Okay ra lagi ko. Usa pa. Dili ta pwedeng magsakit-sakit. Dili ta pwedeng magkasakit din kay watay kwarta para sa ospital. Pa. Oh, wala man lagi ka mo maligyan tubig. Nagamit akong para puhunan, do. O, sa gapon ko mahalinan kay may libre nga tubig din Mausan. Felix? Sakto ba? Felix, no? Ma'am. Dali sa sud. May isulti ko nimo. Ay, sorry. Ha? Sa unsa, ma'am? Ay, wa magugukahibao nga na maligya di kag tubig. O wa na lang hinuon ka mahalini tungod nako. Oy, okay ra, ma'am. Wala kaso. Mas maayosan, ma'am, para makalibre ra og tubig ang ako mga kauban. Ay, kabuutan nimo. Mahimo pag-istoryahan ko nimo kung nganong ingon ana ang imong paningkamot. Tungod sa akong pamilya, ma'am. Ingon ani mo gud ni. Kaluoy pag kuti ay nimo. Okay ra ko, ma'am, Bilib ko nimo. Kay kung ako may nasa imong lugar, dili ko makaingon nga okay ra ko. Kay dili kinalalim among sitwasyon karon. Ay, kaswerte ra gid ay nako. Okay ra mo ko, ma'am. Kay makita lang ako ang ako mga igsuon og mga ginikanan nga malipayon. Malipay naman po ko. Kung unsay pwede na ko matabang nimo, sultihi ko, ha? Andam ko mutabang nimo. Bisag bahin pa na sa financial nga problema. Ayaw pagduha-duha. Okay ra ko, ma'am. Okay ra. Mangita ra ko pagi. Pero salamat sa imong offer nako, ma'am. Mao ginay batasan ako, Priscilla. Bisag unsa pa kalisod ang kinabuhi. Dili maabot sa punto nga magpahimus ko tao, bahala nagmukayod ko maayo. Okay pa sa pagkakaroon. Pero nahibaw ko nga magkinahanglan na gid kapuhon. O gusto ko mutabang sa mga tao gasamba nimo. Buutan o kugihan. Salamat, ma'am. Kuya, naka-extra nga kwarta? Wa para ba day? Nga naman. Namo ko'y palitonin para sa akong project, Scott. Mau ba? Pila may kinahanglan mo?
500? O, bay? Bayaran lang niya ti kadayon. Way problema, bay. Nga sapid kong gamay sa 500. Okay na, bay. 1,000 di tatong sapid. 500 lang o di araw. Salamat kay bay, ha? Salamat kaayo, kuya, ha? Way problema, day. Basta magtarong lagi kasi mong pagskwela, ha? Kay suportahan gid ka. O, kuya. Maningkamot gid ko. Gusto ko makabawas na ni mama magpapagod. Og ni mo, sad. Magkahuman lang ka, day. Okay na kay kawana, dayro na. Kuya, tuo day ba? Nakita na ba na ako sa papa nga nagsigikikap siyang likod? Muna magkisakitan to? Mau ba? Sige. Ako adto sa papa. Okay ra ko. Sige na kag-ingon nga okay ra ka bisag dili. Nagsige man na siyag mo sa iyang likod, nak. Rosa. Tinuod man bitaw. Ganun mo makamusulti nako. Kay dili siya gusto nga magpada sa ospital. Pastilan gasto na sad. Mas dako ang atong maggasto kung mo grabe na. Pa-check up na lang yun para sigurado. Unya, asa man tag kwarta? Pasensya ka na, Felix, pero maorgi na makaya na ko do. Taon nga, nakan kay kukutang god. Okay na, sir. Dako na kinigtabang na ko, sir. Sus, bisag di dako, tikatik pagkikay. Naibaw ko nga dong, ikaw malingkawas raw niya ka na yung problema. Kay, maayo kang tao. May mabot raw niya ni mga blessing. Hoy. Salamat, sir. Unsay balita ni Papa, ma? Nak, na-damage yun ang spinal cord ni Papa nimo. Unsa? O kinahanglan siyang operahan. Unsa? Dili ko magpa-opera. Dako, kaya na o gasto. Pero pa, ha? Bahalag mamatay ko sa sakit, Felix. Basta kadili ko gustong operahan. Tana, manggawas na ta din sa ospital. Larga nila sa linasod ba Ha? Linasod? Oo. Patabang ni Ma'am Evelyn, no? Naman na sa'y kailas jinsi. Mao ba? Sige, bay. Akong suwayan o pag-istorya si Ma'am Evelyn. Sige, tabangan ti ka. Tinuod, ma'am? O lagi, ako'y bahala nimo. Og tabangan sa tikas mga bayranan. Uy, makikunin mo, ma'am. Pero salamat kayo. Nakinahanglan yung kay kong tabang. Salamat kayo, Ma'am Evelyn. Huwag ko kay Bao, unsay buhato na ako atong hikayuna. Gusto na kong pugso ng akong amahan nga magpa-opera. Pero naibaws ako sa kamatuoran nga wag ko kahibaw nga asa ko kwarta. Mayo na lang gani kay nakapangayo kong tabang ni Ma'am Evelyn o gitabangan ko niya nga makalarga sa laing nasod. Sawa pa ko makalarga sa laing nasod. Sa diri pa ko sa Pilipinas, ang akong kasing-kasing puno kaayo sa pangandoy. O positibo kaayo ko nga matuman akong muteko o grisko sa kong kinabuhi. O kana mao ang pagpanimpad sa lain nasod. Mong nakaingon ko sa kong kaukalingon, nga kung mularga na gani ko, dili ko magpada sa kong emosyon o muuli nga wa pa'y pangandoy nga matuman. Nabala ka nagigmayo ni mo. Di ako pag-istorya mo. Hello, Nak, Felix. Hello, pa. Nak, silan, uli na.
Mamatay ko sa kagool nga wa ka diri na mo. Uli na taon na. Pa, nanintaon ko din, Dili nga na kadali nga muuli ko. O sa ba, nako'y kontrata nga gipirmahan. Maong kinahanglan nga ako ning mahuman. Una ko mo pa uli. Kuan ba? Base no, wa na ko uli ni mo. Oh. Pa, iya ko pagsulting ingunana pa. O pakalig-un taon pa. Kay kamo nga akong pamilya, mo'y gikuhaan akong kusog o inspirasyon. Felix. O isaada ko pa, nga magpa-opera na gid ka, ha? Mayo gani in town kini sugot na gid si Papa, kuya. Angay lang giday. Kaya sa may gamit sa kong pag-ani sila inasod kung di maday ko makahatag sa panginahanglan ni Papa. Pero nahadlok man gud siya, kuya. Nahadlok siya kung siya mahitabo niya during sa surgery. Salig lang tas Ginoo dayro na. Maokira lagi na si Papa. Tod, nagpadana ko kwarta para sa imong tuition fee. Thank you, kuya. Ay, gamayap kit sa kong sweldo Unsa kay buhaton ako no para makakwarta ko. Unsa ka kung magnegosyo ko. Sakto. Magnegosyo ko online para na ako'y extra income. Ay, mingaw man. Daghang mangutana bahin sa kong baligya pero di naman mo reply balik. Sakto ka niya akong gibuhat. Pero kinahanglan ko mo salig sa kong kaugalingon. Naibaw ko nga mo asensor gid niya ako. Karon na ni kay nagsugod pa man ko. Anhi sa Pilipinas pagnegosyo dong. O niya, ma'am, di mo ako makabantay. Di na ko ma-monitor. Ako'y bahala. Total, wa magko'y lingaw. Sigurado ka, ma'am? Oo. Sige na. Hatagin na lang kong lingaw para dili ko maburyong dini. Sige, ma'am. Salamat. Karoon ang adlaw ang operasyon ni Papa. Sa tinuod lang, nahadlok ra bagid ko para niya. Addo ko nga mawa siya na mahal kay na ako nga akong amahan. Pero mas delikado ang iya kinabuhi kung di siya magpa-opera. Sige na siya anto sa kasakit sa inyo. Kasagaran sa mga problema sa OFW, mo ang malayo sa pamilya. Makaguol hunahunaon, nga wa ka sa ilang kiliran. Labi na sa mga panahon nga nakinahanglan kaayo sila nimo. Sama sa sitwasyon sa akong amahan. Napuno ko sa kabalaka, pero wa ko'y mahimo kay ni ako sa layo. Ayaw kabalaka ni Papa nimo. Successful ra ang iyang surgery, nak. Salamat intahon. Og salamat kayo sa imong gipadanga kwarta dong, ha? Naibawagin mama, nga ihatag na ko ang tanan ninyong panginahanglan. Basta nalang ko'y kwarta. Og mas maningkamot kong trabaho og negosyo para ninyo. Dili ko muundang. Salamat sa Diyos kay nakaanakaon migsama nimo dong, Felix. Maayo kagid kayong tao. Og maayo kayo kang pagkaanak. Di ba giingnan ti ka? Maayo lang kitahakan ang negosyo nimo din, Salamat kasi mong tabang, ma'am. Plano din ako nga akong padakan ang tindahan, ma'am. Ay, sige. Ug pun iimog stocks aron dili kadali nga ma-sold out. Uy, ay hayaan ko dahil mo kinabuhi daron ba Sortihan lang ko ba O giubanan po daw grabing pagkugi. Di adyo ko believe ni mo. Pero, tunay, huwag ka magkinahanglan og trabante ba Alam ko ko'y trabaho ko. Oh, mo ba? Sige lang. Buwing lang unya ko ni mo ba, ha? Sa pagkakaroon mo, God, kumpleto naman ang akong mga staff. Sige lang, tawagan na dito ka kung unsa gani. Bay, ang akong gi-order ni mga sapatos, ha? Ay kabala ka. Mag-restock na ko guma. Wala sigud karon bay, kay busy ko. Ay, okay ro, nakasabot ra ko. Kadiyat sa. Kay katkaton sa ina ko. Sige, paghinay ha. Dili para ba na kuan? Alex! Bay, may kay ni mata na ka bay. Unsay na ito po? Na-disgrasya ka. Dira mo cellphone Ganina ra ba na sige og ring. It's a boy, nanawag ba? Tanawa. Si Mama. Aray. Unya na ko siya tawagan.
nimo, uy. Uwa ko mahibaw nga nung kusog kayo ang akong kulba. Kumusta man ka diha, okay ra ka? Okay ra ko, ma. Ay, salamat in town. Kaya mura kong babuang nga maghuna-huna diri kung naunsa ka diha. Wa kaya angin kabalakan ako, ma. Okay ra ko. Be, papakit ako sa imong naong nakbe. Patay. May bawaan yan nga niya sa ospital. Ma, kuhan ka nang busy pa kay ko. Manawag na niyo kong balik ni mo, ha? Nakonsensya ko sa kong kipuhat nga wa na ko sulti sa tinuod si Mama Priscilla. Pero na ay mga butang nga mas maayo nga itago na lang aron dili sila mapalaka. Murag nahugno ang akong kalibutan sa akong nahipawan nga namabdus ang akong manghod. Nisakripisyo ko para makapadayon siya pag-eskwela para maayo ang iyang kaugmaon. Pero nahibawan lang nako nga mabdus di ay. Naglibog na lang hinuon ko kung angay pa ba kong mustay og dugay sa Singapore or mupauli na lang sa Pilipinas. Eba, kung sa itong gisulti mo, bay? Mabdos ang akong manghod? Uli kang ibaw. Wa. Gilimdan ako nila, sabay? Sa akong mga ginikanan? Anong nabuhat ba ni Runa? Ngano? Pasensya na bay ha. Wag ko intensyon na. Wag ko'y laing intensyon yun. Bay, basig na sayop lang ka, ha? Di sad. Kinibaw ko nga si Runa mo hinungdan nga nung giatake mong mama. Unsa? Pag-ibaw si mong mama nga nagmabdos na si Runa, giatake na siya. Mau ba? Unya, wa lang siya magsulti na ako. Unya, so may plano ni mo karon? Sa tinuod lang, bay. Ganahan sa kung mupauli unta kay murag. Madugay pag-gyud nga makatrabaho ko balik. Kaya hangtod karon nagsige pa maggulngul ang akong likod. Stila ni mo, nga hindi man ka mo balik sa ospital para ba nga maresitahan ka? Ayaw na. Gasto na sad bay. Medyo dako kayo akong nagasto sa nangagi kay tungod sa pagka-ospital sa akong mama. Oh, mausad. Ano niya? Muli lang ka? Ha? Mo pauli ka? O, ma. Uy, nganong kalit man kaayo, nak? Nganom day, ma. Oh, namoy gikahadukan nga akong mahibawan. Wa man, wa nak. Magpaibaw ra ko kung kanus ako mauli, ma. Kanugon sa kong negosyo nga nasugdan din eh. Pero di mahimo nga di ko mo pa uli. Way makamonitor sa kong mga ginikanan. Ug ni dayro na. Kuya, pasaylo ako. Pasaylo? Ingon na lang kasayon para nimo, ha? Runa, nakita nimo ug nahibaw ka sa kong mga paningkamot. Unya nagpamabdos lang ka. Imo ra magiusikan ang tanan akong paningkamot para ninyo. Kuya, tagi kong laing chance. Dili na. Sugod karon. Paningkamot tagi imo. Pagitag trabaho ron makabuhi kasi mong anak. Kuya, please. Wa pa ka makasabot sa kalisod, Runa. Ay kabala ka day. Makarealize raw niya ka unsa ang realidad sa kinabuhi. Sakit man para nako, Priscilla, pero kinahanglan akong tudluan og leksyon ang akong manghod. Kinahanglan nga siya mismo may maatubang ug musulbad sa tanang nahitabo nga iyang kahimo. Mura ba og gibati ko nga mura ko gitraidor sa kong kaugalingong pamilya.
Nakpasaylo ami nga wa mi makasulti nimo. Mura kong buang. Madasigon kay kong mutrabaho dito para magkahatag ko sa mga panginahanglan ni Rona. Pero mahibawaan na ako nga nagpamabdo siya. Ako ning sa, nak. Ako mo'y nipugong ni mama ni mo nga tuganan ka. Aron nga, dili ka mabalakas laing nasod. Pero pa, Nak, mabalakas sa bayain taon minimo. Imong tibuok kinabuhi o atensyon. Gihatag ni mo na mo. O gusto sa dako nga. Imo na sang kaugalingon mo imong huna-hunaon, Felix. pa, Nalipay ko nga nagkita na taog balik, Felix. ako sad, ma'am. Sa ato pa, for good na ka din, he? O, ma'am. Mag-focus na sa ako sa akong negosyo din eh. Sige. O kung naki mga pangutana, ing na lang ko kay andam ragid kayo kung mutabang nimo. Salamat ko kayo sa imong pagtabang, ma'am. Nak, wa ka na makagusto nimo si Ma'am Evelyn? Unsa ma? Ngano ko taon? Kay grabe mangud kaayo siyang makatabang nimo. Yung anak ang na siya, ma. Di ko gustong hatagan og lain nga meaning ang iyang pagtabang nako. Tuwaday ma, kuan kanang mo eskwela ko og balik. Tinuod ka, nak? O ma, gusto ko makahuman sa pagskwela. Bisa ka na lang kung maong pangandoy nga makaeskwela ko. Bisa ka na lang matuman. Okay na ko, anak. Felix. Congratulations, Congrats! anak. Congrats, anak. Salamat, ma. Pa. Congrats, kuya. Nalipay ko nga natuman ng imong pangandoy nga makahuman ka sa pag-eskwela. Mausag yun niya akong pangandoy para nimo. Pero, ano lang yusikan. Nagbahay na lagi ko, kuya. Grabe gid akong pagmahay. Pero, Ano ka? Rona, muna mo ko kaanakon, kuya. Unsa? Kana sa ospital. Uy, ka-cute sa akong pag-umangkon. Uy, para buyag. liwat lagi siya nimo dong. Oh. Nakabantay sad ko, ma. Tuyo siguro ni Nida. Para pasayloon ako iyang mama. Nakaila ko ni mo, kuya, no? Humuki kag kasing-kasing ka, ha? Og nahibawsad mo nga dili ko makaagwanta ninyo. Og kalipay gihapon ako nga suportahan ta mo. Maong naka-decide ko nga mularga kog balik. Unya, nak. Mao gihapon imong trabaho? Sa Singapore gihapon ka? Ni-apply ko para US, ma. Og maayon tag swertehon ko og madawat ko. Sukad nga nakalarga na ako sa Singapore, wala ko'y kahadlok na mulad ka og balik. Karon kaya na nakong i-handle ang akong kaukalingon o gimonitor gyud nako si mama ug papa ingon man si Rona. Dinhi na lang kutob, daghang salamat inyong magtatampo, Felix. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Felix dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 @yahoo.com,
.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorta. Kini si Priscilla Recanas, muingon. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.